Okay, so mayong buntag sa... Ay! May buntag... Cut! So, maayong adlaw sa tanan. So, ano nga nasad ko, magsamok-samok sa inyo ha. Hope nga yung tanaw ng akong video. So, kani siya karon is, kanang eyebrow tutorial tani. So, ako arani ha. Ako rani. So, but, you are allowed to comment or any suggestion. I am so open for that. So, please, o kung ganahan mo or dili mo ganahan, ayaw mo kalimot o subscribe sa akong YouTube channel. Okay, so for now, we will have the eyebrow tutorial. Okay, so all we need, the materials that we need are angle brush. Okay, angle brush. Okay, so next is the what is this? The Dipbrow Pomade. The color is dark brown. Okay. Next, we will have the brush from ANASTASIA. Here is the angle brush also and the brush. Okay, next we will have here is eyeliner / eyebrow pencil from Menow. Okay, so it has concealer and the eyeliner pencil. Next, mirror. Tawani din ako kaya nang inigbutang na ako, makaklaro ko. Next is the concealer from SACE Lady. So from SACE Lady siya. So, di kami siya China, but wala pa ang COVID any. So, ay mo kabalaka. So, everything is fine here. Okay, so una, atong buhaton is atong suwatan atong kilay sa kilid sa atong kilay. Okay, so depende na ninyo ha, pwede mo mag-start dire, pwede mo mag-start sa tunga, o pwede mo mag-start sa dapin. So, ako, ari ko sa tunga. Padung sa daplin. Okay. So, guys, I know kay bawsan mo diha. So, kalingawin na nagtan na akong video. So, tanawa. Okay, so, alin na punta sa may unahan. Itong kilay. Okay, so next, we will have our brush. So, brush na to siya kay para dili siya magpundo, makatag siya tarong. And, makaibaw kag asa ka mo tapak sa imong kilay. Okay, sige. So, tapakanan siya gamay. Katong tapakan, dili dapita. Guys, akong kilay kay gisi. So, that is why I'm always wearing eyebrow. I'm always wearing kuan gyud kanang unsa ni siya eyebrow makeup kay gisiun man guni kong kilay. Nahulog ni siya sa una. Nahulog ko sa una. So, sa bata pa ko kani laging kiat kaayo. Sakasakas hagdan natampigas. Mo ni siya ako ang naani. So, mo ni sobra siya natug-usab. So guys, usa sa des ako ang kuan kanang tip kay kinahanglan nga mas baga siya ang sa kilid kaysa diri sa tunga antud sa diri dapita. So mas nindot siya tan-awon. So sunod, pwede ninyo gamiton ang concealer ani. Well, naam ni siya. Pwede ang concealer atong gamiton, pwede pud ang iyahang pencil atong i-darker ang kilid. Para 3D po siya guys ba. Tanawa guys. So, namtay SACE Lady nga kuan, pwede na to mo itong gamiton. Gamay lang to ibutang guys kay sa kining kusuga mo kuan. Kamuton lang nato guys. So, ingana lang siya guys.
Ano magbutang mag-concealer? Para sa dug na mga sami, dili siya maklaro. Unya, malimpyo iyahang kilid. To conceal. Isa sad, maklaro sad ang imuhang kilay. The form or iyang shape sa imong kilay. Okay, so muna na siya guys. So, tanawa. Okay na ba? Okay, next. Pikas na po guys. Pringon na ba sila guys? Ang kilay ko no nato is dili magparihas. So, that is why ato ning sa suwayan nga magparihas ni sila. Agree mo? Magparihas ang kilay. Isag usaray tag-iya. Pwede gyud parehas og kuan, forma. Okay, so the same method or the same procedure. Nahon na tong tunga dayon daplin dayon sa unahan. Okay. Yay, kalimpin nyo o brush kaya hindi siya lain tan-awon. Di siya magkatag. Ay, di siya magpundo. What I mean is, magpundo, dili katag. Ang brush is para mukatag siya o mo fair. Ang ato ang eyebrow makeup. Okay. So, pwede po ninyo gamitan sa inyong mga kilay guys o eyebrow powder. Kanya kong ginagamit kay kuan man niyo siya. Pomade. This is a kuan niyo siya. Jangalan ani. Bara siya o cream. Okay, so gamitan na to ng eyebrow pencil. Para ang kilid niya klaro jud ba. Okay. So, brushan to balik. Okay. Sige, itong applyan o concealer. So, gamay lang. Ganahan mo magkuhan namin siya sa Shopee. Ako hindi order sa una sa COVID ha. So, ganahan ko sa ilahan ko na madaghan ako butang. So, yung yung result basta daghan mo hang kuan. Pero okay ra jud kay ang kaning SACE nice kay siya sa imong panit. Very fine ra sa iyang texture, dili ka kaingon na kanang kuan ba. Bati siya. Nice siya. Okay. So, yan siya. So, murag ko ang atong kilay ipikas atong una gamay. Para di mawala iyang linya. So, muna siya guys. Parehas na siya sa atong relasyon ba. Lagay mo yung kuan diha mga uyab. Yan lang kabantay na gali mo murag na ipahak-pahak na. Inyo dyan lang usban sa paglinya or busdon dyan niya diligin niya pagutman sa inyong love. Kaya kung muhatag mo kuan space muna makakita rin sa lain. So parehas na sa itong kilay kabantay mo na ipahak butang yung dayon ninyo. Okay, so guys, I think it's done. So I hope you're watching and enjoying sa akong video. Bahalag simple ra kaayo kay balo ko simple ra jud ita. Sige guys, salamat kayo, thank you.